Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, "Dili ang tanan nga magtawag kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa kingharian sa langit, kundili kato lamang ang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga tuwa sa langit. Kung moabot na ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyawan kami sa mensahe sa Dios, ug pinaagi sa imong ngalan gihingilan namo ang yawa o naghimo kami daghang mga milagro." Apan ako miingon unya kanila, "Wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong makasasala." Busa ang tanan nga nakalungog sa akong gisulti ug dili magtuman niini may sama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikusok-kuso ni atong balaya, natumba kini ug naggunog. Sa pagkahuman ni Jesus ug sulti niining mga butanga, ang mga tao natingala sa iyang pagtulunan. Kay giubanan, maggahom ang iyang pagtudlo ug dili sama sa ilang mga magtutudlo sa balaod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.